Lagway siya nga usa ka respetadong artist sa lalawigan sa Bohol. Kinigumikan siya mga natampo o pila ka tuig nga kasinatian sa arts, labi na sa natad sa photography, painting ug sculpture. Ubay-ubay na pud ka mga kompetisyon ang iyang nadagan. Siya si Rick Ramasola, 86 anyos ug giila isip usa sa mga haligi sa natad sa arts sa lalawigan sa Bohol. Karong buntaga, makaton kita sa mga kasinatian sa arts dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Atong ilailahon karong buntaga mga kapuso, maila na gyud siyang institusyon sa photography ug arts sa lalawigan sa Bohol. Sir Rick Ramasola, maayong buntag kanimo Sir Rick ug welcome sa GMA Regional TV Live. Oy, maayong buntag po sa tanang mga TV viewers. Maayong buntag. Daghang salamat for joining us this morning, Sir Rick. Og I'm so happy to meet you bisag virtually lang, sir. Unsa gibati nimo sir nga makonsider kang usa sa mga celebrity o sikat kay nga artist sa Bohol in terms of photography, painting, sculpture ug uban pa? Ang lipayon ko kayo kay ilang gi-recognize ang akong talents. Inborn talents nako. Can you share to us, Sir Rick, imong sinugdanan kaniadto as an artist? Ang eskwela man gyud ko fine arts dito sa Santo Tomas University sa Manila. Oh. Pag eskwela nako dito, naswerte po ko kay hingdao ko sa contest sa national contest sa paintings. Wow. Oo, sa fourth year ko. Onya, Luzon, Visayas, Mindanao, hindao ko sa national. Na first ko na 153 contestants ni adtong panahon na. For someone like me, ako sir, nagdako man jud ko sa Bohol sir, taga Tagbilaran sir. Of course kinsay wa makaila ni Rick Ramasola, murag tanan siguro moagi sa ilang graduation, family picture ug unsa pa nga mga milestone sa kinabuhi diha sa imong studio sir. Ngano naka-decide man ka Sir Rick nga mag-open og photo studio? Kanya, ang akong inahan, iingnan nila, sige lang, ayaw, i-close na mo ng studio na mo sa Mariboho. Kang, niya sa Tagbilaran, abrihan ka sa studio. Kining among tanan nga mga gamit sa Mariboho, kining mga equipments, old equipments, nga among gigamit. O, katong mga karaan nga kameras, karaan nga charger, enlarger, mga uban pang ekipo sa studio. You were saying kaganiha siya doon na kay mga awards, hinahinay nakakuha og awards gikan sa lain-lain nga mga organisasyon. Unsa may para nimo murag pinaka-memorable nga award imong nakuha isip usa ka artist ug photographer? Kato ang national yun. Kay national mga to, Luzon, Visayas ug Mindanao. Wow. 153 contestants, ako'y na first. Wow. In fact, pag-graduate na ako, i-offeran ko sa UST nga ipada ko nila sa Europe at sa Rome kay aron kuno ko daghan man kuno mga galleries dito sa Rome, sa Roma. Oh, daghan galleries. Mo na nga wa ko moadto kay ang akong culture sa Filipino culture mo'y ang gi-develop. Gawa sa imong photography, Sir Rick, of course, ilado kay ka sa visual arts. Let's talk about kining mga stained glass windows sa St. Joseph Cathedral diya sa Tagbilaran City, Sir Rick. Ako na. Oh, tanang mga stained glass nako sa cathedral. Dili din na kinopya na ho. Kay gusto jud ko original ang komposisyon. Dili ko gusto kay ang kopyahon wa ko'y right mo pirma anang ubos nga maune kay Leonardo da Vinci o sana Michelangelo o sana dili gusto ko Rick Ramasola gid ang imarka ana original gina nako. Ako mo interpret sa Bible, ako mo interpret sa gospel, ako mo interpret maunay akong i-paint. What year to nimo nabuhat tong stained glass windows nimo, Sir Rick? Ug usa ka dugay to, pila man to kabuan nimong gitrabaho? Mag-agad na sa akong inspirasyon. Oh, kung inspirado ka, dali ra. Kung wa kay gana, usay di mahuman. Sir Rick, unsa may bisan gamay lang sir, unsa may imong matambag sa mga aspiring young artists? Ang importante, pananglitan sa photography. High school pa ko, photographer na ko. Oh.
for sa to ba sa high school pa ko photographer na ko kaya ang mahan diha na may ilang studio. Ang basic yun ana formero ang composition. Pinanglan pareho na inyong gingon nga sibog ari atubang adto ana importante na. Sa labi sa portrait no? Ang portrait kinahanglan imo yung paon sakto. Pagkahin sa paintings lahi pod ang attitude. Kuhaa ang istorya sa imong gusto. Sa di pa ko mag-paint, naanay istorya diri sa akong utok. Naanay picture sa akong imagination, ako na nang i-transfer sa akong canvas o anak manggaling sa painting. And mura og na starstruck ko meeting you o the virtual interview lang ni kay og bisan sa among balay si Rick ubay-ubay gud among mga graduation photos sa tibok pamilya. Daghan kayong salamat Sir Rick for joining us this morning. Sir, og ingat ka diha, sir. Daghang salamat po kay imong ako kung itigaan ko nimo og panahon pod nga imo kong i-interview.